Numeros 18. Ang Ginoo miingon kang Aaron, ikaw ang imong mga anak ug ang banay ni Levi maoy moabaga sa sala nga may kalabutan sa dapit nga balaan. Apan ikaw ug ang imong mga anak lamang mauusab ang moabaga sa sala nga may kalabutan sa imong pagkapari. Dad-a usab ang imong mga igsuon sa banay ni Levi, aron mo tabang ug mag-alagad sila kanimo samtang ikaw ug ang imong mga anak anaa sa atubangan sa tolda nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Mutabang sila kanimo sa tanang buluhaton sa tolda, apan kinahanglan nga dili sila moduol sa mga galamiton sa dapit nga balaan o sa halaran kay tingali unyag mga matay kamo. Mutabang sila kaninyo ug mag-atiman sa tolda nga tagbuanan sa tanang bulhaton sulod sa tolda. Ug kinahanglan nga walay bisan kinsa gawas kanila nga moduol kanimo. Buhata ang mga buluhaton sa dapit nga balaan, ingon man ang mga buluhaton sa halaran, aron dili nako kaligot-gutan ang Israel. Gikuha ko ang imong kaigsuonan nga mga Levita gikan sa katawhan sa Israel, kay gasa sila alang kanimo, nga gihatag ngadto sa Ginoo aron mag-alagad sa tolda nga tagbuanan. Ikaw ug ang imong mga anak kinahanglan nga magtuman sa inyong pagkapari sa tanang butang nga may kalabutan sa halaran ug sa mga anaa sa dapit nga labing balaan ug pag-alagad kamo. Gasa ko kaninyo ang inyong pagkapari ug bisan kinsa gawas kaninyo nga moduol patyon. Unya ang Ginoo miingon kang Aaron, gigahin ko kanimo ang tanang bahin sa linaing halad sa tanang butang nga gihalad sa katawhan sa Israel. Gigahin ko kini kanimo ug sa imong mga anak, ingon nga bahin ninyo hangtod sa hangtod. Mao kini ang maimo sa labing balaan nga butang nga wala sunuga, ang ilang halad nga pagkaon, ang halad tungod sa sala, ug ang halad sa paglapas nga ilang gihalad kanako. Mahimo kini nga labing balaan alang kanimo ug sa imong mga anak. Kan-a kini sa dapit nga balaan kaayo ug makahimo usab sa pagkaon niini ang tanang lalaki. Balaan kini alang kaninyo. Mainyo usab ang tanang binayaw nga halad sa katawhan sa Israel. Gigahin ko kini kanimo ug sa imong mga anak, ingon nga walay katapusan nga gasa. Makakaon niini ang tanan nga hinlo sa imong panimalay. Ihatag ko kanimo ang labing maayong lana, ang labing maayong bino ug trigo ug mga unang bunga nga ihatag nila sa Ginoo. Maimo ang unang bunga sa tanan nga anaa sa ilang yuta nga ilang idad-on ngadto sa Ginoo. Ang tanan nga hinlo nga sakop sa imong panimalay makakaon niini. Ang tanang hinalad nga butang sa Israel maimo usab. Maimo ang tanang panganay sa tawo o kahayupan nga ilang ihalad sa Ginoo. Apan kinahanglan nga imong lukaton ang panganay sa tawo nga ingon man ang panganay sa mananap nga hugaw. Ang bata lukaton samtang nagpanuigon pa og usa ka bulan sa kantidad nga 57 ka gramos nga plata sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. Apan ayaw paglukata ang panganay sa baka, sa karnero, sa kanding, kay balaan kini. Iwisik sa halaran ang dugo niini og sunuga ang mga tambok aron mohatag kinig kamot alang sa Ginoo. Apan imo ang unod niini sama sa dughan nga gibayaw ug imo usab ang tuo nga paa. Ihatag ko kanimo o sa imong mga anak, ingon nga walay katapusan nga gasa,
ang tanang balaang halad nga ihalad sa mga Israelita ngadto sa Ginoo. Usa kini sa kasabutan nga dili mausab hangtod sa hangtod alang kaninyo ug sa inyong kaliwat. Ang Ginoo miingon kang Aaron, dili kamo makadawat og bisag unsang katigayunan nga masunod ug walay bahin sa yuta sa Israel nga igahin kaninyo. Ako ang Ginoo. Ako ang tanan nga inyong gikinahanglan. Gihatag ko ngadto sa mga Levita ingon nga ilang bahin ang tanang ikapulo sa Israel silbing bayad sa ilang pag-alagad sa tolda nga tagbuanan. Sukad karon ang katawhan sa Israel dili na makaduol sa tolda nga tagbuanan aron dili sila makasala ug mamatay. Apan ang mga Levita mo ay mag-alagad sa tolda nga tagbuanan ug sila'y manubag sa ilang paglapas. Mahimo kining usa ka tulumanon nga dili mausab alang sa tanan ninyong kaliwatan ug wala sila'y kabilin gikan sa katawhan sa Israel kay ang ikapulo nga gihalad sa mga Israelita ngadto sa Ginoo gihatag ko ngadto sa mga Levita ingon nga ilang bahin. Busa giingon ko nga wala sila'y bahin sa mapanunod sa katawhan sa Israel. Ug ang Ginoo mingon kang Moises, og sultihi pagayud ang mga Levita. Inigkuha ninyo gikan sa mga Israelita sa ikapulo nga ihatag ko kaninyo ingon nga inyong bahin. Paghalad kamo ngadto sa Ginoo og ikapulo gikan sa ikapulo. Og ang inyong halad isipon nga sama sa trigo gikan sa giukanan o bino nga gikan sa pigsanan. Busa, kinahanglan usab nga kamo maghalad ngadto sa Ginoo gikan sa tanang ikapulo nga inyong madawat gikan sa katawhan sa Israel. Ang inyong halad ngadto sa Ginoo ihatag ngadto kang Aaron nga pari. Maoy ihatag nga halad ang gikan sa labing maayo nga inyong nadawat. Sa dihang ikahalad na ninyo ang labing maayong bahin sa inyong nadawat, ang mahabilin isipon nga inyo sa mga Levita, ingon nga maiya sa mag-uuma ang abot human siya makahimo sa iyang halad. Ikaw ug ang imong panimalay makahimo sa pagkaon niini sa bisan diing dapit kay ganti man kini kanimo tungod sa imong pag-alaga diha sa tolda sa tagbuanan. Dili kamo makasala sa inyong pagkaon niini basta nakahalad na kamo sa labing mayong bahin niini ngadto sa Ginoo. Apan ayaw ninyo pasipad-i ang balaang mga halad sa mga Israelita. Kung inyo kining himuon, pahamtangan kamo sa kamatayon.